MN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kaning sa kababay nga nagpuyo sa address sa Cebu City. Ang atuang tatampo, nagdasangan nga, Maymay. Recorded by X Thunder Gaming. Mabdos ko pa. Kinuo ko nimo, Maymay. Nagpadakag yun. Sorry. Uwan ako tuyo. Kung sawa ni mo tuyo, ha? Kapilati ka pa si Dani nga ayaw una. Wa ka magtanaw sa kong kahago, niya mora ni ibaos ni mo nako. Nahibaw ka gyud nga sukad masukad, ako rang usa mo inaning kamot aron mabuhi ta mo kay wa na kay amahan. Unya mao ni resulta, ha? Sorry, ma. Unya usa may plano ninyo ana ron. Makigistorya ko ni River, ha? Paanhia siya karon dayon. Unsa may plano nimo sa kong anak nga mabdos naman eh. Namon hinuon ko'y trabaho, tita. Kaya rin ako suportahan si Maymay. Ay, sa tinuod lang. Nahiubos kit kaayo ko ninyong duha. Nisalig ko ninyo. Kapilata mo pa si Dani nga as much as possible. Kung kaya ninyong mag-control, kontrolaaw na ninyo. Sorry, tita. Pero, wa na tay mahimo kay naa naman na. Ang ako lang gustong klarohon. Kung kaya bagid nimong barugan ang akong anak. Kaya ra, tita. Kung okay ra nimo, tita, mag-live-in lang una ni Maymay. O kung makatigom na, anak ni mo magpakasal. River. Ha, sige. Kamoy bahala. Total, mga dagko naman mo. Okay ra ka ning atong apartment? Okay rin ni Uy. Sakto rin ni Nato. Naunsa nga. Nakonsensya lang ko. Diba ako grabe ang kayubos ni mama na ako. Nakuunta kayo siyang salig na ako pero ako lang gigo pa. Ayaw na naguna-una. Makadaot na sa tong baby. Sige lang, kanang gibati ni mama ni mo. Karon na kay presko pa mong nahitabo. Pero pohon, nahibaw ko nga mulo agraon niya na ang iyang dughan. Ilabi na kung makakita na unya siya sa iyang first apo. Dako-dako naman din akong tiyan. Pila na lang kabuwan akong paabutan og mga anak na ko. Uy, si Megan, nanawag. Hello? Hoy, May! Kumusta naman ka, uy? Wala naman tayo kita-kita. Maoligi. Ansaon, dako naman niya akong tiyan, good? Asa mo di inyo? Ganahan ko mo bisita ni mo. Okay ra? Okay kaayo. Sige. Unsa makaoras man hi? Padong Dennis Megan? Yes, babe. Matugos kwarto. Anak ko sa muka ha, kay duka kay ko. Sige, babe. Hoy, May! Gimingaw, kit kay kunimo! Kusod, man. Nagkagwapa man ka, uy. Asus, ikaw man sad good. Bisag dako na imong tiyan, pero dili gid matago nga beauty lang gid gihapon ka. Beautiful gihapon ka. Ay tuod, naday ko'y dapara nimo. Gatas og mga prutas kay kinahanglan gid nimo. Thank you, Meg. Amiga, giti ka, uy. Syempre no. Kumusta man ka dinhi uy? Nia, okay ra. Ikaw?
Hini gamay na lay kuwang og ma-flight attendant na gid ko pohon. Ay, kunwa pa lang unta ka mamabdos ron. Tingali, dungan gid unta ta. Maong cute. Pero ang saon, niresulta man kagahis naong. Well, everything happens for a reason, man said. So, i-embrace na lang gina nimo. Mao bitaw. Dahi tuod ba? Bisag may anak na unya ka pohon. Ayaw gihapog kalimot og pangarti sa imong self, ha? I mean, ayaw kalimti imong self pa. Ay, ikaw cute. Ngayon na kaingon makaana. Gipasagdan din ako kung kaugalingon ron. Wa man noon, pero basin unya pohon ba? Paning kamutan ako, Meg. Wa pa magita kay bawas dagan sa panahon pohon good. Mausad. Ay, kano sa matituod ka mga anak? Hapit na. Gamay na lang pabuton. Unsa? O na kay trabaho? Oh, may. Natangtang ko kay sige ko na kong absent. Ikaw man sad good. Imbis pwede ra untang dili mo absent, imog yung absenan. Tungod lang kay gikapoy imong lawas. Kay kapoy mo gigod ni noon. Makaingon lang ka na kay di mo gud ikaw ang nanarbaho. River. So, pa narbaho. Una ka busulti, ana. Recorded by X Thunder Gaming. So good na. So good na dig pamoy-boy? Dili man sa tingali tumahog og pamuyboy iya. Sakto man sad nga siya mo'y nanarbaho baya na mo. Ay, natural, kay siya magod ang lalaki. Though, dili na ma-apply karon nga generation ha, kay lahi namang gyud ron. Dapat unta patas na babae ug lalaki, pero unta, mo consider sad siya, uy. Bago pa ko ka ng anak. Kinsa man day mo hands-on sa bata, ang inahan gyud. Meg, Unsa man, nangita kag trabaho? maulagi unta. Naman kay laptop, di ba? Oh, naara. So, ayan akong pangayog tabang sa akong igagaw, ha? Basig makapasud siya nimo kay nag-outsource man to siya. Unya, work from home ra. Maayo to kay naara kasbay. Maka-multitask pa ka, which is needed kaayo nimo kay mami na ka. Sige, Meg. Salamat kaayo. Salamat in taon. Kay suhito na ko sa workflow ining trabaho, human sa 1 week training. Maayo gani kay dili ra kaayo lisod. Dali rang sabton. At least, bisag na ako din sabay, may income ko. Unsa? Dili lang gid una ka manarbaho? Oo. Kaya saon. Wa pa mga balita gud sa akong mga gipang-applyan. Total, napit ang trabaho. Ikaw lang unay trabaho. River. At least makasuway sa ka nga ikaw may magasto din eh. Di lang kay sige lang ako. River. Kakatag ba dinis inyo? Lagi maoy. Pasensya naman. Naabtan gud nimo nga katag dinis amo. Unsaon maglisod ko pang limpyo gud kay dili mo pabutang ning gamay. Si River di ay. Kuan ma kanang natug kay gikapoy gikan trabaho. Oh, mao ba? Nahala, sige. Pakatulgan na lang ng bata dito. Ako'y manglimpyo din, he. Sige ma. Balik ko na tika din kung makatuog na ni si Inday. Yes! Daog! Woo! River. Pwede ba kung tango na nimo na imuhang gibuhat dira? Og tabangan ko nimo manglimpyo din he? Last game sa, last game. Kanina ra makabuntag ana. Last game sa lagi. Rest kay ka. Makita gid na ako. Maulig ki.
Paita ba yan ang makaparistag ingon ana, uy? Dapat magtinabangay na mo, kay naa na mo yung mga obligasyon. Ay, naglibog ko dahi, oy, ang saon ako siya. Ako pa mo inanrabaho. Ako pa may mulihok sa bay. Unya, ultimo pagkupot ni Inday. Dili pa gani kaabta nag 5 minutes, mo reklamo na. Ang biyae, uy. Mag-antos man ka, uy. Total, wa pa bitaw mo makasal. Megan, Ako pa ni mo, no? Mularga ka. dilingon anak kadali, uy. Mun sa kas mama, no? Wam gani na siya mahibaw nga mao ni sitwasyon na ako ron. Uy, musultihan. Musabot na uy. Lisod day. Inod lang ko ato kun nga no bitong ako ning gisudlan. Oh, ikaw good. Kaysa mag-antos ka anak forever. Naaragid na ni mo, day. Day, Megan. Nang meeting, nialagi ka sa amo. Ay, day, oy. Ay, gihangyo kong River nga pabantayan inyong anak ka diyot kay na ako no siya'y lakwon. Ha? Asa man kuno siya nang? Ay, wa man siya magsulti, day. Wa sa day siya mag-text ni mo aron magpahibaw. Wa man sad nang. Ay, paitag ning tawhana, oy. Sige na nang, salamat. Ako ni bahala sa bata. Ay, sige, day. Arisa ko. Nagkatugay. Naugtas tam ko iyang style, uy. Dito ko silang Brian eh. Tadi naman ako niya. Gipugam ko nila. Ngiga, no? Mas makabuot man nimong imong amigo kay nako. May, Abi ni mo, River. Gikapoy na ko na itong sitwasyon, uy. Mas mayo pag-undangon ta ni. Naglabad na gani akong odin, he. Kaya ako rin ang itaw kwarta o niya nagdungag-dungag pagyud ka. Undangon ta ni. Ug muli ko sa amo. Naa si River sa gawas. Nihangyo na ko kung mahimo ba kuno kaniyang makaistorya bisag kadiyot lang. Ma, Duha na sad kasimana ang nilabay gikan kang nipauli dinhi. Tingali naa na siya mga realization sa iyang sayop nak. Pakigistoryae lang. Wa bitaw mawa. nganong ni Aka? may, sorry. Sorry kung napasakitan di ka. Sorry kung wakuyayo. Sorry kung wako magunaw na sa imong mga pagsakripisyo para nako. May isaan ako. Tarungon una na ako nga akong kinabuhi o kung matarong na nila ako. Balikon ta mo ni baby. Sa pagkakaroon, di pa ginoo ko kaya kay wa pa ko'y trabaho. Pero isaan ako. Magtarong gid ko para ninyo. Mahal kita mo. Lauman ko na, River. Kanapitang torn ko between love na ko sa River kay bisag unsaon, amahan man gihapon siya sa akong anak. Pero at the same time, nagkadugay. Nagkahanap man nga kasaligan ako sa mga importanteng butang. Ilabi na ang pangutana sa akong huna-huna kung makahatag ba siya tarong nga kaugmaon sa among anak. Misaad man hinuon siya nga tarungon daw niya ang kinabuhi pero waon ako mobalik niya. Kay gusto na ako, pamatud-an na niya ta ng mga gipangbuhi ang storya na ako. Bisag unsa pa nako siya kamahal. Ug na-realize na ako, usahay, dili gyud ay igo ang word nga gugma lang. Dapat imo sa ipakita through actions and efforts. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mugod ang mga higalang kaagi ni Maymay nga nagtago sa address sa Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo.
Awit nga nagalaan, sometimes love just ain't enough. Ang kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit